Hey, what's up mga men? So, karon guys is first time na ko nakasod og mall. Ano, nagubo og ganun. Pakita. Oh no! Feels good guys. So, first time na ko nakasod og mall. After 2 years. After 2 years. So, mag-grocery rami gamay guys para na punta. Kaya na ako nagyatag nga gift check si Daddy Nelson guys. So, first time jud. First time again after 2 years. Yeah. So, apil-apil sa may mga apil-apil sa may mga makaon guys kay aron unsa man. Unsa di mo gipangita wine? So guys, namin diri sa Grand Mall karon na mao ni ang gitrabuhuan ni Ma'am Shitin sa una. Kula po. Wow. Wala jikuan guys. Dagko na discount. Oh, Dagko man di sad ta na madaon. Hindi ko lang ada. Mahal pag Tag isod ka 20 to yabu-yabu. Ato ka dapit sa kuanes kasi narangat ka na. sa Ano lang ako. ahang kani. Uy, maraming nagapil-apil na lang po tayo tag Sa kinakuan ulit. apil tag snack guys kay aron ko ano. Wait lang. Mobalik ako guys kay ako pang tanan lista na mo kung unsa mo mga palitunon. One week later. Much later. Hey, what's up mga Meg? So, Carol invited me sa birthday sa casa ni Tito Ini. And her name is Lebrel. So, shout out din mo Lebrel and sa mong ating nga si Jolel, si KMGS girl. Ikaw na din. Sa kanyang pinagtatrabaho.
So, mao ni akong outfit, guys. So, thank you so much, Ate Ingel, kay sa pagpahulam ni mo na ako ani nga dress. Dan lang po hatag kay mo kay ni mo. So, sige naman lang jud ko balik-balik sa akong mga dress. So, thank you jud, Ate Ingel, kay imo kong hatagan. Hi guys. So mag-release muna tayo. So, tawagan ako sa chain, guys, kay because nagma-uy ra ba to ni. Guwapa kay siya, guys, parehas mig hairstyle. Silog to sandal. Sorry. So, kami ra day upat, guys, no, and silin ra na mo si Dudong Krisnel ni. Ayaw si Dudong yan. Ayaw na si Dudong. Bilin lang kanak. Ha? Ibilin rin mo si Dudong, kaya di pa man siya mupakal. Para among maid of the day. Yeah. Ibilin siya ni Mammers. Mama. Ibilin siya ni Mammers. Kaya di pa man kay baw mukaon og humba si Dudong. So, padong na mi, guys. Chen. Ito na lang. Later. So, guys, naa na mi dere sa sakyanan ilang Jolel. Amoy. Amoy. Dali na. Happy birthday. Ipayong B, ipayong B, ipayong B. Wow. Ilaga naman. Angkwan. Kanalugi. Smile B. Anak, naipakita na mo. 1, 2, 3, smile. Tawag na B. Si Papa lang dito sa Da! Oh! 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 Sigaw! Oh! Sigaw! Oh! Sigaw! Bravo, amiga! Oh! Oh! Sigaw! Da! Ada na! Gana na doon! Asan kayang bayong para? Bayong. Try. May 20. Ana oy. Wow! Karang kontata ya. Puros man 20. Tapos pakin asa na na. Ayan! 20 girl, day karon be? 1, 2, 3, smile. Picture sa mo ni Junel. Make 'em whistle like a missile. Bomb, bomb.